Karong buntaga, mga kapuso sa spotlight, hisgutan ta kining male reproductive system katud dunay mga concerns diha sa ilang prostate, mga UTI ug uban pa. Kinatong hisgutan karong buntaga sa spotlight mga kapuso, makauban nato urologist ug surgeon Dr. Christine Claire Coco Camacho. Good morning, doktora. Welcome sa programa. Kumusta ka karong buntaga, dok? Good morning, Sir Nico. Maayo ra. Salamat sa pagpangutana. Daghan kay salamat sab dok sa pag-uban kanamo karong buntaga hisgutan ta dok kini kabahin sa prostate. Unsa may mga factors dok nga makonsidera nato nganong magkasakit sa prostate ang usa ka lalaki, dok? Ang pinakauna o pinaka-obvious gyud nga factor nga magkasakit sa prostate, ang number one, ang pagkalalaki. No? Ang second nga factor is ang edad. No? Magkatiguang ang lalaki, mas daghan na siya chance nga maipsakit sa prostate. Ang third kay sometimes na ay genetics or inheritance, kanang maingon sila kaliwat. And fourth kay mga lifestyle preferences. Sa unsang pamaagi, Dr. Coco, ma-detect nato ni early dok ang kondisyon sa prostate sa lalaki, sa pasyente? As soon as the patient na sila mas better gud nga moadto gid sila sa ilang doctor, sa ilang urologist. Ang second ug ang third, no, ang katong pagdako ug ang katong cancer or tumor, best gud siya as kung mupatong na gani ang lalaki sa edad na 40 or 45 and above, best to have his prostate checked every year. Regarding sa pagdako sa prostate o sa or katong BPH, benign prostatic hyperplasia or enlargement, swerte kayo ta karon because naa na tay mga daghang tambal. Sa una, ang option nga gyud taon nila is opera. Operations or surgeries. Karon pa gyud, we also have many choices of kinds of surgeries pa gyud. Sa una kay abli ra gyud nga operation, karon kay daghan na tag mga surgeries nga dili na ta kinahanglan muhiwa sa panit. Doktora, aside from this condition sa prostate, hisgutan ta ubang mga sakit kabahin sa urinary tract system, unsa may kasagaran nga gipangbati sa itong mga kaigsuonan, dok, nga pwede nimong ma-share sa amoa? So common man jud kayo ang UTI, no? Unya, I want to highlight, especially karong May nga naaran ang Mother's Day, naami program sa Philippine Urological Association, gipanganlan og overactive bladder nga sakit ba. We want to highlight overactive bladder, kung sa Bisaya pa busaw. Kay it's very common, no? Ang busaw is very common unya. Daghan kaayong mga unsa may tawag tuo-tuo about sa busaw. Naami gipagawas nga program sa Facebook page, PUA Urinary Bladder Health Awareness. Naana siya diha, naami mga lectures and mga infographics nga makapahatag yun og more information sa atong mga viewers o listeners. Dok, atong pangutana, dok, nga kining pagpugong sa pagpangihi, dok, makakos ba ni UTI? Yes, I like to kanang tell my patients, like I would like to say nga kanang imagine nimo kana bitawng kanal, no? Ang kanal nga magsigi og kanang flow lang ang tubig, limpyo ra siya, na walay mga lumot, walay mga hugaw. Pero if magsigi-sigi naman lang siya og stagnant, or in the case of a patient nga magpugong, naa siya chance nga matubuan siya og tagaw. Apart from this, dok, sa itong mga nahisgutan, doon na ba pa kayo mahatag ang mga tips aron makalikay itong mga kaigsuunan ni mga sakit sa urinary tract infection, dok? Dapat mo inom gyud daghang tubig. Mo to akong giingon nga at least 8 glasses of water a day. Likayan nato ang kanang himuog habit nga magpugong-pugong sa ihi. If naka-chance gyud na makakita og banyo, nya kangihion na mangihi gyud ta. Another kay lessen gyud high salt kanang mga parat, no? Kanang i-lessen lang gyud nato ato ang
intake sa salty food. Alright, Doc, to cap this off, karong buntaga, unsay buoti mo ipaabot nga mensahe sa atong mga viewers nagtan-aw karon. I'd like to invite everyone, ang Philippine Neurological Association, usa ko ka member ani sa amo ning society, nag-invite sa tanang tao no mo watch sa amo ang mga program because muhatag gid ni siya og added information and mo help sa Jakay. We will address your questions. You can just post your questions in the comment boxes of our Facebook page. And in the coming months, we will be putting different mga posts nga magtubag sa mga questions. Thank you so much, Doc. We learned a lot Thank from you, you sir. this morning. Mga I kapuso, hope so. kauban nato si Dr. Coco Camacho, urologist o surgeon. Salamat kayo, Doktora. Salamat, Sir Nico. I hope na mo nakatunan. Daghan kaming nakatunan, Doc. Thank you so much sa imong mga inputs this morning. God bless you, Doc. Thank you.